palit og bugas ani. Uy, ma'am! May to, ma'am! Ay udto sa buhay maayong udto rondong oy gawa mi gilungagay ani. Para wala ko namin. Ano lang ko, ma'am, kahit hiningan ko sa imong katong giutang ni mga kwarta na ko, ma'am ba? Na. Mara gyud na akong gikuan wa mi palit og bugas dong nya maningil pa ka. Pwede dong sa sunod adlaw lang na. Adili, te, kinanglan, ginaran dito ni Monte. Kaya wala po ko ikakon dito, te. Wala ko ikarimit man. Unsa dili ka diritikyo? Mo ni imong gibuli sa ako ah. Sus na nag-istas na ako. Oy, excuse me. Ayaw ingon gipuli. Wa pagod nimo mo yung pagipuli. Loko. Tanawa sa daw imong naong panamit sa una ka manaway nako. Ginoo ko na pula ang wait ni kuan niya. Ana gina basta mga gwapa. Kuana daghan jud mo duol nako. Ginoo ko. Kuan na mo gugba nakakulot na mo mo. Ano ko? Ay, ayaw pagingon ana. Ingon ka kuan wala ko na ilongay mo bala ingon na. Pwede na ba? Oy, yan kamat yan. Pwede na ba? Barangay taka ba kay kanang namin sana ko na. Ayo. Oh, kaman Lucia. Ano ka siya? Ni alam ko diri ba kay nagatod kog tumo nangayo kog tumo sa barangay kay pa tumunan ta mo kay pa barangay ta mo. Sa mga nang sumo na magulay mong gatod noon rin noon. Oh. Sa man nga sumon. Ang nga katanginlan man ko niya got nga nagkuan sa iyang bana nga tos wa ko na ibo kaning bana imuha na na. Wa ko na wili niyang bana. Sa ako naman ron. Na. Una makain. Magkasubang ta anak karon dayon. Akara pa sumo si Lucia ba ana? Gapula ra wait ah. Ikaw ra magoy ka pa na ko. Apit di ko ni mong gugnaw adito. Ginoo ko Kaya ni magbarangay ta karon atong banga. Baka ginoo ba ni mo Lucia to ba? Sa may oras na karon dayon. Karon dayon. Karon. Ang utos yung tanan no. Oh, may uto ka. Sao man unsa man ni day problema ni Ron? Di pa sumunan ko ni Lucia ka. Anong di pa sumunan man ka? Ni doon naman ko diri. Ngutana ko ni Tikyo. Nagunsa siya diri. Oh, muna imong istorya no. Suko ni si Lucia. Oh, ay sa anong sa? Oh, ikaw. Unsa may imong istorya lo siya nganong napasumon ka sa iya ha? Kaya mo kong pasangilan nga nangabit ko aya ko ng bana akong gikuan. Unya. Wala ko naibo gani ang bana, siya ra may naibo. Oh, sa kansa oh. Muna yung istorya no nga. Kano daw nimo siya? Ha? Nag-istorya na daw nag-istorya ka nga nangabit. Oh, anong masuko man ka? Siya may nasuko kay ako si Tikyo naman akong giapas diri. Siya may nagyaw-yaw maayo. Nga, siya nagtublo-tublo na ko kay kuan ko no, mako nagipuli. Si Lucia gali mo ay Isa. Istorya na to sa Tekyo. Unsa man yung ikuanan ni Tekyo? Anong ipasamunan man yun ni siya? Adili ako kap, niari ra ko ni Lucia kap kay naningil ko sa kwan lagi sa iyang giutang mga kwarta ba kay so ina kap kita 5-6 mo remit beta kap. Oh, lagi Niabot niya ako sa kap din nagyaw-yaw na suko. Oh. Aparte po na kung ulang-ulang nila kap, ni wala ko kabalo kap nga sumuna na siya Lucia ay. Oh, muna kap angon kap. Oh, ikaw, istorya dira lo siya. Ano man? Ning ari si kuan, Tikyo ka maningil nako, ingon po siya, uy mo na ipuli nimo nako. Kagwapa gud ana. Uy dai lakto pa kay istorya, gwapa pa ko nimo. Mo ba? Oh, istorya istorya na si Masya. Guwapa. Nya. Ikaw may una nagtudlo-tudlo na ako na imo din kung di ka sumunan. Napay tititiba mong balay ka makita gyud kadaghan ng tao nga nauna ka na kog tudlo. O ba Lucia? Sure na Lucia ha? Uy di ko mo punit na imong bana oy. Imuha na na ni ari ra sa dire ka naningil nako. Nya. Taro, taro na ikaw. Taman sa mga Husay. Husay magbuhay ka dire ka magbuhay ta dili kay mabuan. Kagalit-galit yung si Lucia ba? ikaw jud ikaw kay Husay magatutuwa.